Di ko mabungong tanaw ba? Nag-imagine nagahapong dragon fruit nga ingani pud pungon. Sigara bi advance. Majo lang man. Kaya imagine ko ingani pag ang kuan pohon dragon fruit nag-farm lagi ko. Hi guys. Hello. September 4 karon di ami sa The Fascination Farm, Home of the Dragons. Hindi ma-apply na ko na tindira. Brato rin ni Kazo ilang mga dragon fruit. May tag 29. May tag 135. Datapoy 119. Kadiha. Arang kabrato ra Kazo. Ay mutukad nako among pakiton sa ilang dragon fruit nga grabe gyud kadaghan. Magod din gipangandoy nga ang mari. Mo na guys. Kita mo? Grabe din hanang dragon fruit. Sa isang isa ka punuan. Bawo pila ba ng isa ka punuan asang ipon. Ipon sa nag isa ka punuan pila ka bunga. Hinugos. Tubo, patling. Siyam. Agaring punuan na. Agnahinog 15 ka buok. Unsa? Man ni sisang karaka guys. Kay sumpay pa dito sa kinaibabuan. Na. Unsa dako ni sisang muto. Puro diri sa dragon fruit. Grabe sa karang inita. Tukar gud ko dari. Gusto ko putanaw. Adaghan gud ka atong bunga. Aw guys, ta na naman mo. Kaya mong isuroy. Di naglumpong-lumpong grabe daghana. Pagkakita na daning dragon fruit nga daghana. Kanahon na lagi ko mag-farm pud ko kahua. Kay kuan. Namog ni tinanan sa bahay tulo to ka puno. Unsa? Mao to ang padaghanon. Grabe jud guys, ja. View pa jud ang likod kanay kamutuhan. Bantali si Florami, Mayor, si Dwight, Janjan. Bahala pag mapagtun ng ang agtang sa kainit. Bahala na. Basta kayo makatakos dragon fruit nga garang digana. Hapit takos nga mabong guys. Cara naman ng digana. Diya nakaabot na dugos kinaibabuan sa moto. Ara kahangat lagi pero haram giantos kay gusto rin ko makakita lang ng mga punuas mga dragon fruit kay ganahan po ko magfarm og ingani. Puhon. Umuloy Ginoo. Grasyahan ko daghan makasudlo na ko sa ang YouTube. Magfarm po ko ang ingani puhon kay ganahan ko prutas nga dragon fruit murag maka-addict malami kanon. Ara jeng kalamion. Grabe guys, kita magazid mo. Usa diri sa kamutuhan nga dragon fruit. Ano ni akal taon bakay hapsa siya sa pagkahimo. Nagilumbay pud sa ingana. Mo lagi sa buhok nga gi. Santipid ba og imong tan-aw nga katakas lidyo. Na, ganahan mo gadug ko. Na-inspire ko nakakita ko sa mga dragon fruit. Gusto pa ko mag-farm. Ug ngani. Na, ano ni adto dari guys, ara pud sa kahangin. Sa overlook yung pagkadud kay nay mga kamutuhan. Sa likod. Diyan nga miyak adyo. Tao dito tao na kamutuhan. Na guys, mga nag-ubos. Pikas po ni siya. Ara po na apos mga dragon fruit. Tama, grabe di ka anak adyo. Nagpuwa-puwa. Nagpuwa-puwa ang mga bunga. Dahil grabe di ka anak bunga Napa na hinog. Nda. Day, andaghan na sa bunga jud. Sa kapunuan. Kani siya na andaghan ay bunga. Murang 20 ka buok, sobra pa. Sang pananaw kaya ra mga daghan ng gilibot. Nagaganahan na mga jukudari. Wow, grabe. Ada nga ng dragon fruit. Huh.
Makalipay sa tanawon. Maghanap ka sa bunga. Gusto nang ulit sila balagmahan, barato rin ang galing mo. Ay, napilaw mo, tilaraw mo yan eh. Patilawan ako ng duha kay first pa nagtara ko mata. Laoy. Hi, sir. Uy! Laga mo nga idol. Dada, dahan ay bunga. Naikagazagurari di ah. Di ah, gazud, lamiin. Mutagbang na ko, kaya sagibizaan ako nila prami. Na, mabaklayan sa kapadong ulis kuan. Alis siya. Lalahi lamang ko kaho dari. Kay, sa kalikos kamutuhan, malag arang inita. Ang ito yung mga gazunang. Mura na kong nigra. Maputi lamang ko sa picture kaya mapang paputi-putian. Pero personal. Walang sig ganot na skadero. Grabe ng ito ma. Di ko mabungong tanaw ba? Nga naka-imagine ako. Ako nag-imagine nagahapong dragonpot nga ingani pod. Pungon. Sigara bi advance. Majo lang man. Ka-imagine ako ingani pag ang kuan pohon dragonpot nag-farm lagi ko. Kay ganahan kong dragonfruit. Bang na ko. Dato ko gikas ibaba ko tong naipurok to aning gimaw. Dani tagbang na po ko dari sa bus. Kana apo dari sila pangtanam arap ng kadaghan. Na. Karami daghan na. Nakakazibunga. Biyo pa jud kamutuhan na tanawon. Diyan na ko ang bunga. Diyan na ko. Taybaw na dahil ko. Mo na naigagmay kay aga sa kasanga. Aga sa kasanga di ayon sa ugduas sa bunga. Mo na lang isa gamay. Aga sa dako. Kaya mag-ilig sila mo ng isa ihid. Aga sa bus sa ihid. Diyawa. Sigurado ko na libot-libot. Uy, hala. Day, arang naku. Oh my God. Wow. Arang ka naku ni si Zakazu. Sakto din ni Harbisun. Arang naku. Hala. Nah, ini juga guys. Geram naku akazu. Sudah kami naku. Grabe yung mga dragon fruit. Ito naghana. Lahat pa ni guys. Hindi. Mapawis ako kay grabe ng kakapoy. Das naging tuwig di ay. Gitagaan ko sa kanang nai. Ang amigo nga pagkatipunan. Hindi nakatilaw ko aram mga lamia. Gaganahan ako. Munang kong naadik, yung wagkat akong dragon fruit, gusto kong mapalit. Tatanong hatag dahil kay kuan man. Nasa zay, kuan pod ba? Dragon fruit nga tinanong sa ilang bahay, daghan na po'y bunga. Nja, isa kong kitagaanog ka ng itanong may. Tulo ka puno. Nja, karoon na sa bahay, daghan na si zay kuan pod, daghan na sa linsing. Nja, harala mo itong paazo ng puhon, ug makasuldo ko na sa ang YouTube. Ug kaloy as Ginoo lagi. Mag-farm ko kuan dragon fruit atong padaghanon. Mao to yang isimilya tong tosbay. Nga ang tinanam. Mao to yang padaghanon. At sa among ibabaw ka na may bakanting juta. Mao ang adto ko dito magtanom. Naman. Ngara lagi. Ngara man. Nawa tiwas. Sa vlog pa ko dari. Dahil nakua di ha. Dahil grabe nakua ang arakalingin. Araka laming dyan. Kakan ano nagasag ko. Nja rin guli kay mupalit rami. Muli na ko kagitawag kong mayor. Kurat lang kong sambi ko sana gitawag. Mamo ko na nang hid. Dara ko sa ubos. Suruy-suruy.